matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes, petsa 15 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Dunay B, ang matod sa hanay sa balita sa Alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, lalaki dakpan sa bypass operasyon sulod sa lodging house sa Iligan. Singil sa tubig sa Iligan City Water Works System, gisugyot nga usbawan aron magamit sa pagrehabilitar sa water system. Sayo nga dismissal sa mga empleyado sa LGU Iligan sa Setyembre 22, aprobado na sa konseho. Sa kauluhan, Supreme Court mainiton nga gidawat ang Judiciary Fiscal Autonomy Act nga gipirmahan ni Presidente Bongbong Marcos. Digital Advocates na gikalipay ang aksyon sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga tangtango na ang online gambling sa electronic wallet apps. Mga gipasakang motion for reconsideration sa impeachment dili una aksyonan sa Korte Suprema. Balita sa gawa sa nasod, Indonesia gilauman nga mas munaog pa ang taripa sa Amerika. Balita sa kinabuhing Kristiyanon, usa ka organisasyon gitukod aron tabangan ang mga Kristiyanon kabahin sa legal defense. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gisikop si alias Michael human napalitan og usa ka pakete nga gituang Cebu nga mobalor sa 200 pesos. Laing usa ka large og tulo ka small size sa gituang Cebu ang na-recover gikan kaniya. Si Michael naka-check-in sa usa ka lodging house dinhi sa Iligan sa dihang nga gipahigayon ang operasyon sa City Drug Enforcement Unit. Ang maong lodging house na himutang diha sa Milestone Drive, Barangay San Miguel, sakop ni Dakbayan Siligan. Nasikop si Michael alas 10:25 sa gabi niadtong Agosto 13 kasamtangan nga siyang ginitinar sa Police Station 1. Gipresentar ni Engineer Jaime Sato, head sa Iligan City Water Works System, ang plano nga usbaw sa water tariff sa Iligan City Water Works System nga makatabang sa pagpalambo sa water system o nga makahatag sa insaktong serbisyo sa mga konsumante. Gikan sa tag 2 pesos per cubic meter nga singil, gisugyot ni Engineer Sato nga himuon kining 15 pesos matag cubic meter. Sumala pa niya nga dugang singil mas ubos gihapon kumpara sa 20 pesos hangtod sa 50 pesos matag cubic meter nga singil sa tubig sa silingang mga lungsod. Gipasabot ni Engineer Sato nga magamit ang kita sa pagrehabilitar sa water system o pagmaintenas sa operasyon sa ICWS. Sumala pa ni Sato nga usa sa problema nga giatubang sa ICWS karon mao ang karaan og tagas nga mga tubo nga dili na malukit nga linya sa tubig tungod kay dugay na og illegal nga linya sa tubig. Diin sa pagkakaroon ana lamang sa 47% nga konsumante ang naserbisyuhan sa ICWS. Gawas pa nini dili sa par ang kita sa ICWS karon sa panginahanglan sa operasyons nini o kasamtangang gaabono ang LGU sa gasto. Giklaro ni Councilor Samuel Muertas
ang chairperson sa Committee on Water sa Konseho nga gikinahanglan ang increase sa water tariff aron na maghatag og serbisyo nga kinahanglanon sa katawhan. Aprobado usab sa council ang sugyot nga usbaw sa water tariff og iduso kini ngadto sa sangguniang lungsod diin tukion og susihon pa kini sa mga konsehal. Ang unang Iligan City Water Security Council meeting gitambungan sa mga grupo sa civil society organization, akadem og departamento sa lokal nga kagamhanan. Gisugyot ang sayong nga pag-dismiss sa mga city government offices sa alas 3 sa hapon sa Setyembre 22 ning tuiga. Kini aron pag-obserbar og pagsuporta sa kainang pamilya Mahalaga Day nga gibasihan sa Proclamation number 326 giduso ni Konsehal Tomas sa Direksyaw, ang Committee Chairperson sa Social Services. Ang resolusyon niini niyato nakalabayng sesyon sa Pizza 12. Lakip usab nga giawhag ang aktibong pag-apel sa Department of Social Welfare and Development ug ubang pang family-centered government programs. O karon sa balita sa kauluhan, mainiton nga gidawat sa taas nga hukmanan ang gipirmahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. aron hingpit ng balaod ang Republic Act number 1223 o ang Judiciary Fiscal Autonomy Act. Tumong sumala pa nila nga mapalig-on ang nakalatid sa konstitusyon nga magarantiya ang otonomiya sa hudikatura sa ilalom sa Article 8 Section 3 sa Batakang Balaod. Kung asa maghatag kini og dalan aron masiguro ang budget o panalapi sa judiciary ang dili makuhaan kumpara sa nakalabay nga tuig nga alokasyon, apan luyo sa nasoy nga probisyon na lakbitan ang panginahanglan sa budget sa hudikatura. Ang usahay wala na patuman tungod sa sumala pay gitawag nga budget process. Busa gipirmahang ang gipirmahang Judiciary Fiscal Autonomy Act matugutan nini ang Korte Suprema nga magsumiti og original nga budget proposal direkta sa Kongreso kalakip sa National Expenditure Program sa Department of Budget and Management. Dugang panini nagpakita usab sumala pa nila ang gipirmahang Judiciary Fiscal Autonomy Act og mabulokong pagsuporta sa nagpadayon nga modernisasyon sa Supreme Court. Gikalipay sa grupong Digital Pinoys ang kamanduan sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga tangtango na ang tanang icon og link paingon sa mga online gambling platforms gikan sa mga electronic wallet applications. Sumara pa sa Digital Pinoys, usa ka consumer advocacy group. Gisuportahan nila ang lakang sa BSP isip kabahin sa mas halapad nga kampanya batok sa migrabing problema sa online sugal sa nasod. Nagtuo si Ronald Castillo, convenor sa grupo, nga ang direktang pag-access sa mga gambling sites sa sulod sa electronic wallet app ang nahimong dalan aron na madaning makapanugal ang mga Pilipino, lakip na ang mga kabataan. Dugang pa sa advocacy group nga karon nga magpahigayon og mas sa makuting investigasyon ang mga otoridad aron matumbok kung giunsa nga nakasulod ang gambling links sa mga app nga gigamit sa adlaw-adlaw nga transaksyon. Nanawagan usab sila sa mga electronic wallet providers nga mahimong mas responsible sa pagpatuman sa mga patakaran og siguroon nga dili subling nga mahitabo ang naasoing klase sa pagsupak. Samtang pipila ka mga magbabalaod sama nila ni Senador Erwin Tulfo o Pia Cayetano ang nagpadayag og suporta sa BSP og nanawagan sa masugot nga regulasyon o hingpit ng idili ang online gambling sa nasod. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas ang naghataw og 48 oras nga lugway sa mga electronic wallet companies aron matangtang kung tangtangon ang mga naasoing link subay sa taho nga adunay pipila ka mga apps nga adunay direktang koneksyon sa mga gambling platforms. Gipadaplin una sa taas nga hukmanan ang mga nadawat nga motion for reconsideration mahitungod sa impeachment batok kang Vice President Sara Duterte, kung diin dili una
aksyonan sa Korte Suprema ang naasong motion aron ipa-rekonsiderar ang nahaunang niining desisyon. Kini mismo ang gikumpirmar o gipadayag ni Supreme Court spokesperson Attorney Camille meeting nga sumala pa niya bisan pa man nga nahilakip kini sa agenda sa nahitabo nga in-bank session sa Korte Suprema apan walay aksyon nga gihimo mahitungod ini. Mainumduman nga nagpasaka og motion for reconsideration ang House of Representatives og pipila ka mga grupo aron usbon ang nahimong desisyon mahitungod sa impeachment kung asa gihangyo sa motion nga mabaliktad ang pagdeklarar sa articles of impeachment isip unconstitutional. O karon sa balita sa gawas sa nasod padayon gihapon ang pagpakignegosasyon sa nasod sa Indonesia ngadto sa Amerika aron mas munaog pa ang gipatuman nining taripa ngadto sa mga Indonesian products. Gilauman nila nga unta mamahimo kining 0% tariffs gibuhat kini sa Indonesia tungod kay gitugutan sila ni Trump nga makigpulong pa nga kanila. Gidahom usab sa Indonesia nga mamahimong 0 tariffs lamang kon ang ilahang produkto nga iangkat paingon sa Amerika sama sa crude palm oil, rubber, murante wood o copper derivative products. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gitukod ang usa ka organisasyon nga Billy Graham Evangelist Association alang sa mga Kristohanon sa tibuok kalibutan aron nga tabangan ang mga gipanglutos nga Kristohanon pinagi sa pagtubag sa mga gasto kabahin sa legal defense. Sumala pa sa bigya nga ang sinugdanan sa organisasyon mao ang pagpakailap sa ebanghelyo pinagi sa pagbutang og Jesus Loves You poster apan tungod sa mga katawhan nga dili motugot sa pagpakailap sa ebanghelyo na usab ang misyon sa naasong organisasyon. Tungod nini nahimong bag-ong misyon sa bigya ang paghatag og proteksyon og suporta ngadto sa mga Kristiyano o karon sa kahimtang sa panahon ang hanging habagat padayon makaapektar sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Ang Metro Manila, Visayas, Mimaropa, Bicol Region, Calabarzon, Central Luzon, Zamboanga Peninsula, BRMM, Northern Mindanao, Caraga, Pangasinan ug ubang bahin sa Mindanao ang makasinati paghihapon ng madagumon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa hanging habagat. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan Siligan ang kabugnaon na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:42 ug mosahop unya sa alas 6:19 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. XSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan Siligan nga nagsibiya sa Balaang Kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon Pidjan sa balitang lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Muingon, salamat sa inyong pagpaminaw ug may buntag iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.